lo. Asa magkakaroon na pita lo, pasensya yung kayo lo ba, og pamina na ako lo, mabaligya dyan ako ng kalasangan ni mo lo ba. Sa mo ko ninyo taan ni lo, pero ni kakahuyan lo. Sinsa na kayo lo, kay gutom na mo kablo na ka lo, tambay ni mo nga po lo, di po ko ganaan manarbaho lo eh. Mas ganaan ko ni, baligya rin siguro ni lo, para na ko ipang food trip ba. Di kamay. Isam na ni sulod riya. Lauk, spacing yung tawanan ni ba? Tik kamay. Gwapo ni Nayuta. Gwapo kay diri kay Mingaw ba oh? Gwapo to ko na kasinda diri niya. Ustangan akong party house ba niya. Dagagtika po tik kamay. Hey, boss! Hey, ikaw naabot mang ka diri. Spacing ka ba? Kay trespassing na yun, nakabutang dito porcel. Unsa naman ka? Ay, ikaw mo palit ng yuta, boss? Unsa naman ka? Isuga po ni mo. Uy, sorry kayo, bossing. Sa may deal na to ani bossing. Miss, na ako'y plano na paliton eh. Kaya maraganahan ko mingaw-mingaw dali na. Isog man kayo kapot. Di pasensya na good bossing, kaya nadala lang sa kagutom ba. Si, para palitan lang masabot rin na to ni bossing. Pilay presyo ni mo ni. Ikaw pisuwiran dra ako, good shit naman ko, basta kaya na lang ko ipanghatag pagkaon. Ikaw na, pila day mo iya mahatag dra di ay. Kaya na yung 1 million eh. 1 million, puti ka may dakuha na. Ay, si, kuna, good shit na kayo na 1 million bossing. Good shit na na. Good shit na kayo nasa kuha, oy, puti ka may niya. Sinsilyo na nasa kuha. Tuwa na ni, ya, sabay ko na to ani. Asa man yung balay lapit nara dyan tangan? Dito ra banda. Ibalik na kung bayad. Kaya ako nagdalag kwarta kaya sigtulison ko diri ah. Kakahuyan mo yan eh. Legit mo kaya na. Ay naunsa naman ka. Legit lagi na. Tanawa gulgol oh. 5 million makainin niya. Ay, noon po, si mong pamurma po. Murag legit ng buka nga kwartahan. Yan, sa mga kung kanan, dito na lang ko paabot. Paabot yung payag. Kaya ito na yung parang nabit na. Grabe, ay dulo dyan na niya. Paabot ako dito ha. Sige. Dalaan din naglitson. Inigbalik ako. Ganda. Tek kamay na bata ni. Uy salig sa kuha. Pero sunod na ako na iplanuhan. Gusto ko mag-anuin nung tawagan. Sana ko to kung mga batos-batos. Hello boy. Asa man mo karon? Naamo sa kong balay? Palaw ko kuha dali sa kuha be. Nako dali sa kuhan. Puro kahoyan. Karong na porcel sa dalan. Oo, pagdali boy, aptiki. Ay nasigpangutan na kung asa ta. Pagdali. Tek kamay. Gawin asam itong gigon ni Bus Paploy nga kakahuyan, oy. Asam. Ay, tura, kakahuyan. Atin eh? Ay, tura si Paploy, oh. Bus! Bus Paploy! Bus! Hoy! Bus! Dali na kayo, boss. Puti ka may hinay-hinaya. Wala akong sakyanan po. Kamdagan mo, Grabe, GP, boss. abusado. Malay ka. Hinay-hinaya. Baka musik mabali ang ligidan na. Dali naman abot. Dali, awa na mo, GP. Dagan eh, 155. Oh, 155 na yan, oh. Naon sa kondisyon kaya na. Boss, di na lagi green imong buhok. Ay, naon siya naman ka, boy. Tala, gibali na ako sakyanan. Ay, gawas. Uy, gibali na kulor sa buhok sa sakyanan. Sa naman mo, eh. Grabe. Ilibaan naman mo sa kuwa. Boss, ay, tamato, boss. Gusto mong anuin, boy. Anuin? Dagat sika dito ba? Anuin taron. Ah, tamanuin. Dagat. Aso pa man, day. Agad yan, agad. Tara, ato tagdagat ron. Sabi na akong gusto ba? Tara. Ginita. Ikaw na drive. Ako drive. Ayaw nagpareba kay mo banking na i-banking ang sakyanan. Abre ko, boy. Yate. Sorry, boss. Dali. Tara, Oy! boss. Wa kay plano sila ang putahan, boy. Yate, eh. Kanya na may pagtulak, ani, oy. Grabe, makakabusado, eh. Hindi lang. Ayah, lah. Patay, nanahubsan tayo. Asa rin gitu na kaya nito bilya? Nanahubas ang gasolina. Boss, ay, saba, natulog. Ay, pakawa. Napili akong panggasolina ni sa Golden State. Limtre. Ay, saba yun siya sa distro. Naya pa kayo nakakatiri ba ni nabaho pa subas ka masuko ni? Asan mo, uy? Saong na ito niya. Tulog. Saong na ito ni. Patay juga anak do, patay juga anak do. Tagama kanya pagtubil, di ba? Oh, napildigan na si Sugal, no, Gimtre. Uy, ala na bukawa ato sa pinakatuig. Dili na bukawa? Ay, bukawa tanga mana. Yung buangan niya sa aon. Hala, gilamuta ka pa dir. Yung sa mas busing. Gala. Sagpa. Ay, nagulong. Boss! Ay! Sa man ka, gilamuta ka naman mo ng sakinan. Di kamay. Ano man ta?
Naubsan ba? Mamsa na pre sa kumikigang ka diri sa sulod. Oo nga, si Bilya mo, ni tubil di ay. Ano yung kong gipuka boy? Masa di ka di ang kiskisa man mo na sakinan. Putek kamay ka boy, gwapo ka akong damgo boy. Sinadam ko ni mo ay. Inaan niya akong damgo. Boy! Asa naman ni boy? Ay, yan lugaran niya ay. Asa naman eh. Kamay ka boy, unsa naman ni boy? Di man nagkagat boy. Sama ni orang man Amazon River. Amazon River. Among do malami ay pa sa Amazon River, wala man diri sa Pilipinas. Wa nga ni busa. Matabot ang Isa may nagpakuan-kuan rin nga diri ang dalan. Kini ba? Amo ko nang ingon, nandito yung mga tao. Isa man daw nagkuan-kuan sa mapa daw ni Dura, nangabuang ng siguro mo. Si Boots, paring Boots. Supot si mong mata, tanawa na saang. Isa man daw nagkuan-kuan sa mapa ni Dura. Si paring Boots ba? Paring Paring mo, isa man na. Takanto. Putek kamay, Ay, tanawa na oy. saang, nataas ang dagat ni boy. Ano dagat naman abuso tanawa, ko na mo sa tanabot karon. Dagat niya puro wala sagbot. Dagat na oy tanawa. Well, puris man dire. Wild forest na pandamay ni basin na yung mga rungton diri buya. Saan ta diri ba atsa? Bro, kailangan natong gawas sa ilasang bus. Para makita itong unahan ba? Naasam na mo agyan yung buwang nga Bro, kapuro. diri ang safety nga pakwan. Kasi Bantay-bantay Mura dito. dito. Safety Mura safety dito, yung mura mga dito. buwang nga mo. diri lagi. Humot to, humot to gagat to. Ya, Tara. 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 Tara, tara. Boy, unsa to boy? Tanawa lagi ni mga Wala kaya lamot mo ta diri. Boy, darong turn boy, darong turn. Puti kamay ka boy. Ikaw ba boy? Papa ni Dura. Ako sa mamamatay na ko diri. Diri na ako mamatay. Sa mga boss, masig panaon ta diri boss. Na hindi mo pasita. O pasita boss. Pasita boss. Ay, malugyan, Bal! Yawa juga yung mga buwang asa ko na ito! Diri siguro? Eh, asa naman yung bitch? Gigaan to yung ko sa duwa! Tay. Asa si boss? Asa si boss? Asa lagi mo ay huwili mo mo. Nabilin ka ni. Buang nga po ni mo oy. Asa si boss? Nanawala. Tara dito. Putik kamay ni! Ala! Putik kamay nga tika ni! Ting walo pa! Lah, pwede ba sa kuha? Bukit mo, ay parehiyom na ta. Putik kamay, grasya! Sika na ni! Bini, alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Naramdaman lang bigla ng puso. Aking sinta, ikaw lang nagparamdam nito. Kaya't sabi Ay, masa damgo oy. Tama rin yun! Kamay! Ngayon ganing pukaw ko ninyo! Gipasagdan sa anta ko ninyo! Kini ay. Wag may nagdahom ba nga ato ni kalami mong damgo. Naunsa mo alam niya atong sika! Wapa ba yung chika ah? Pero nakoy pangutana, nganong naman ta diriya yung kung dagat nganong unsa man ni? Kakahuyan man ni. Kini, ang iyang yata ang kwarta sa imuha, wala gitubil. Okay, boss. Tek kamay ka Dimtri ba? William. Dimtri. Ano naman tong sukal daw? Nangusog si Tato may klaro. Tilan mataan ni. Wala biya ko ika withdrawan bangko diri kay kakahuyan man ni. Unsaon na to ni ron? Na kay plano dia, boss? Yeah. Ano sa may plano nimo sa mga boss? Ako'y drive ba ni? Ha? Ako'y drive. Kabalo na mo drive ya? Kabalo drive ba ni? Kabalo ka mo drive? Kabalo. Naunsa naman mo? Drive? Wa man ni gasolina, boss. Naunsa naman mo boy? Kung ayaw may dahilan, kung gusto maraming paraan, ako'y drive. Tek kamay ni. Sige. Drive ka salid ba? Nah, paggunit yung tarong doon, mamatay ta ano. Ya, ready na mo diya. Oh, ready na, boss. Ready na. Sige, larga. Ya, kaya alam sige ana ni mo na naman ni. Boss! Gahe kay boss! Ay, sorry, wala na ako kang handbrake. Okay, larga. Raywa pa magangga oy.